Sayaw Kadayawan. Usa kini sa gikahinam-hinaman ug maayo sa mga Dabawenyo atul sa tinuig nga selebrasyon. Mas popular na karon nga mao ang Kadayawan sa Davao. Sa maong aktibidad, daghang mga dance groups ang nagtigi gikan sa nagkadaiyang eskwelahan o grupo, sulod o gawas sa syudad, depende sa klase-klaseng kategorya. Sumala pa sa mga manggialamon, ang Sayaw Kadayawan usa ka artistikong sayaw sa giingong mga kwentong bayan, tradisyon ug cultural practices gikan sa 11 ka mga lumadnong kaliwatan kansang orihinal nga gigikanan mao ang Davao Region. Aduna hinuoy kini kalahian sa indak-indak sa Kadayawan. Ang Sayaw Kadayawan ginahimo kini sa usa ka lugar lamang, sagad ginapahigayon sa usa ka mall. Samtang ang indak-indak usa ka street dancing competition nga mas ginatutukan ang footworks. Sa atong pakighinabi sa usa sa mga partisipante sa maong aktibidad nga si Al Villacorta, gikan sa grupong Sinagila Dance Arts Ensemble sa Jose Maria College. Giauhag niini ang tanan nga adunay talento sa pagsayaw, ilabi na sa cultural dances nga moapil isip usa sa mga pamaagi sa pagduyog sa Kadayawan. Kung na may talent, especially sa cultural, dili mo maula or magduwa-duwa na mag-join sa mga grupo na nag-join, nag-appeal, nag-perform din sa Sayaw Kadayawan. For me, the best ang cultural is because na may gina-portray na mga tribe, lain-laing tribe, and ma-enhance ang imong skills and talent. Kada Agosto, vivo kaayo, kay dunay piyesta, diri sa amo. Karong tuiga, laing set na usab sa mga mananaog ang gideklara sa Sayaw Kadayawan. Diin aduna kini duha ka kategorya, ang children's category ug adult category. Sa children's category, deklaradong kampiyon ang Parang Central Elementary School Performing Arts Guild. Second place ang Lapu-Lapu Elementary School, samtang mintras third place mao ang Magallanes Elementary School Dance Ensemble. Samtang sa adult category, Grand Slam ang Madayaw Cultural Ensemble. Human nga sunod-sunod nga nasakmit ang kampyonato sa tulo na katuig. Gisundan kini sa Agro-Industrial Foundation College of the Philippines. Samtang nga nasa third place ang Kathara Dance Theater Collective. Kadayawan, Kadayawan. Matuod gayon nga daghang mga pamaagi sa pagpaila-ila sa mga kultura ug tradisyon sa napulong usa ka mga kaliwatan dinhi sa dakbayan. Sama panangit sa pagkanta, drama, musika nga makita ug madungog sa usa ka aktibidad, mas nailhan na karon nga mao ang Sayaw Kadayawan. Alang sa Kadayawan 2019 special coverage, Radyo Manrens, Barbarona, Tatak, Armen.